Pananglitan, asawa ka, sigihan kag kulatas imong bana, usahay makuyapan jud kag kulata, mupadayon pa ka og pakigtipo niya o dili? Padayon dili? Or ikaw bana, budhian kas imong asawa, manglaki siya, unyag musulti pagyud kaniya gamay, badlong, tamparuson dayon ka, hulga-hulgaon pa kang patyon, unsa man mupadayon pa kag pakigtipo niya? Tubag? Dili. Or pare, sige haglibak, sige hagdaot, unya wa pagyoy kulikta, ana daoton pa, unsa man mupadayon pagyud ko og alagad? Mupadayon. Wa gihalin ang slat, mupadayon pagbaligya? Mupadayon. Mao na siya ay timaan sa tao nga malinawon, kanang naabay kalinaw nga tinud-anay, makapadayon na siya, dili mo atras. Pero kanang tao nga way kalinaw, giharian sa kahadlok o kabalaka, mo atras na. Hilingya imong tupad ning naa kay kalinaw, nay kalinaw. Og maunay akong pagampo, og maunay akong gipangandoy sa atong mga politicians, labi na gis mga nangapildi. Ang napildi gikas pagka senador hangtod pagka konsihal, hinaot unta nga mopadayon mog alagad sa katawhan sa inyong labing nindot nga ikaalagad, aron gyud magmalinaon ta nya sa mga midaog sad, hinaot unta nga ang inyong commitment sa pag-alagad dili unta mabulingan sa inyong kahakog, kay tungod ng kanimang mga hakog mga igsoon kanang maghimo anang graft and corruption nga kung makalingkod na magpahimos Diyos kwarta, mao na sila yung mga taong way kalinaw. Nabalaka ba sa ugba nya moingon dayon, maniguro ta karon mintras makatigom pata, tigumon tagid ni kay para ni sa atong future. Gilain na sang tigom si tigom, lain na sang lingi sa imong tupad ingna nagtigom ka, ingna ba nagtigom? Oy, dako kay na magsigi kag tigo, mag-anam og kadako ang imong tinigo, mag-anam kag wa nay kalinaw. Muna si Kristo ang iyang yung gisulti katapusang sugo, uli sa inyo ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ipanghatag tanan nganuman makabaton kag kalinaw. Muna si San Pablo sa unang pagbasa gihisgutan, gisupak siya, gibato pagyud siya, patay na tan-aon, gilabay na dito sa gawa sa syudad, human gialirungan sa iyang mga kauban og nagampo sila, murag nag pre-over, ni bangon og balik. Sa dihang ni bangon og balik si Pablo, unsa may ang gibuhat? Ni dagan? Wa, ni balik og sulod. Diin siya gibato og nagsigi siya gapog sangyaw, gani gidasig niya ang mga tao nga kinahanglan mo agi kita sa daghang kalisdanan aron ta makasud sa langit. Wa siya mo atras, ni padayon siya. Si Jesus pod, niingon si Jesus diri, ako hapit na patyon, ay mong kaguol nga mamatay ko. Kanirong atong gipadulngan, kamatayo na ninako, pero ay mong kaguol. Kay dunay amahan nga naghatag og kinabuhi. Yan, ingon din siya diri pag-ending, tana, manlakaw na ta. Asa man sila mulakaw? Palayo sa Jerusalem? Nanlakaw sila pasulod sa Jerusalem. Diin siya giandama na og kamatayon. Kana mo'y nindot. Muna ang asawa, sige hagkulata, moingon ra gyud ang asawa, padayon ko. Lagom na kaignaong nangalubo ng ipon, padayon ko.
Ano? Sige. Okay mo na. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, unsa tay atong tubag? Ang imong mga higala nagtug-an sa himaya sa imong gingharian o Ginoo. Kinsa may higala ni Hesus nga makatug-an nga ang iyang gingharian niya nas kalibutan. Ang mga tao nga dili mahadlok magantos og mamatay. Kana ba mga taong malinawon bisan og gidaog-daog. Og daghan kay taana Mother Teresa, San Vicente Ferrer, Saint John Mary Vianney, kana sila San Roque, Saint Therese, tanang mga santos nga atong gibutang sa altar o katong mga santuson o kinabuhi sa Manilang Bishop Chupilo Kamomot o uban pa, naghatag gid sila kalinaw. Lingay mong tupad ing na masantos ka ing na kuno ing na masantos ka ratulon magigastanan muuban lang imong buhok dahil magkagpakulor ana imong buhok maratol man ay di man ka malinawon magtan-aw sa imong buhok tan-aw lakas imong naong nga medyo luspad dabdayon magkagbutang dayon ana nusnos dayon papuwa-puwa kay maratol man kag ang imong naong mura nag luspad kaayo. Ayaw, relax lang. Kung mao na tinuod imong naong, relax. Di ba? Ginikanan ka, dayon magkasuko, manghapak din ang mga anak, tungod lang kay wa mo tuman sa imong sugo. Ayaw, relax lang. Sige, assignment. Sugod karon. Ayaw na gyud mo giyaw-yaw. O di na kita mo yaw-yaw. Okay mo ana? Ana. Sige, suway ko no. Gikan karong orasa hangtod ugma sa alas 7. Ay na mo giyaw-yaw ha. Di na ta mo yaw-yaw. Nya ugma og magkita patag di mo mga matay. I-check kuno nato kinsay nakatuman nga wa gyud mo yaw-yaw kanang relax ra gyud ba? Malinawon ra gyud. Kay matud pa ni Kristo kining kalinaw nga akong ihatag ninyo, kalinaw ni nga dili sama sa ihatag sa kalibutan. Kay unsa man ning ihatag sa kalibutan nga kalinaw, dali kay mawa inigabot nas mga kasakit o mga pagsulay. Mapapas ra dayon, pero ang kalinaw ni Kristo, bisan pag naay kamatayon, bisan pag naay mga panghulga, magpabiling malinawon. Muna ang mahal nga Birhen Maria, malinawon ra gid siyang nagsunod ni Hesus samtang si Hesus gisakit, gipapas-an sa cross, hangtod nagbitay sa cross, malinawon siya didto. Ug unsa may timailhan nga malinawon ang usa ka tawo, dili masuko. Wa gyud masuko si Maria, naghilak ra pero wa gyud masuko. Kay nga naman malinawon. Mo na assignment, why yaw-yaway. 24 hours lang. Nya human i-evaluate ko no. Inighuman nimo og himo ana, i-evaluate ko no unsay imong gibati. Nya kun medyo gani nindot, padayon na. Ako bitaw karon ingnon ko, pader, kaon og balik og rice, kaon og balik og pan, inom balik og soft drinks, normal na bitaw ng dugo nimo. Normal naman ako rong dugo na mas mga niabot mo tanig 200 kape niya karon aning low carb diet og fasting na abot na mga 105 usahay 90 pa kapin ana normal na kaog balik ingon din ko di na lang ko oy siya nga naman uy you miss 1/2 of your life nako niagi naman sa kugkaon ana usa gani ka loaf na kanang sliced bread duha ra man nakaadlaw nako kanon sa una soft drinks gani sonoron man ana kong Sprite Royal ug Coke mag-aray sa kog beer sige kog kaon
rice pang sugot kog pulos rice way sudan karon sudan na lang wa nay rice. Nyanindot man akong gibati, akong padayonon. Mga 10 months na ko karon. Wa pa may magkita ng Doktora Grace Rojo Tan. Pasalamat yung kong usab ana niya kay bisag mamatay pa ko ugma, mukalitra kong kamatay, basta nakasinati ko nga wa ko'y giinom tambal, wa tanan, way vitamins, pero ang akong energy, ang akong ganing kalagsik, ang panakit sa akong lawas, nangawagtang, wa jo'y giinom bisan gamay, o bisang mamatay pa ko ugma, malinahon ko nga naman, naka-experience ko nga kiniding atong lawas, doon na gide siya healing, natural healing power. Kung tagaan lang gid nato siya gigayon to heal. Nga ang the best nga ako na experience is kaning pag-practice og low carb and fasting. Pariharasan ni sa kana akong gi-assignment nato. Nagtuo manggod ta nga nindot ang balay basta mosunod ang tanan nimo. Nindot kanang usalan nimo kasultib hilom dayon silang tanan murag nindot pero di biya na mao'y pinakanindot. Ang pinakanindot kanang makasulti sila, makasulti sagka nga naay pagdinawatay, naay paghigugmaay. Ang pinakanindot kanang ang matag usa ka membro sa panimalay makat-on anang kamao kong muantos nimo. Mo nang do nami dinhi gikuan kaning among COVID kanaron si Cap Richard sa Santa Cruz, nahimo naman arong Konsehal Richard, nidaog man siya sa atong midterm election sa pagkakonsehal des Lungsod, ato din pakpakan Cap Richard na ikaw Cap, bantay lang yun ka. Nagsige na sila gamit sa among principle kanang among organisasyon nga COVID Center of Very Insightful Dinner Group, Tatak AAA na sa sa akong picture, Ampo Alagad Antos, AAA, Ampo Alagad Antos. Mao ni ang among technique or principle aron nga muhari ang kalinaw sa pamilya. Kanisad si Cap Victor kaning dinhi sa San Vicente, kuan man sa kana, sige sa kuno na sila away-away anang yang asawa na karon kuno malinaw na kay sila. Di na gyud sama sa una ba nga hapit kada adlaw na agid sila sininghagay usahay maginukdanay pagkutsilyo. Karon kuno tungod anang Ampo Alagad Antos, gimingaw na sila sa ilang daily nga routine katong away. Nanindot no. Ano bang kamao kang moampo, nya mo alagad ka sa imong kaubas balay, nya mo antos ka niya. Ana, ako sa dinhi nagampo ko, nagalagad ko ninyo, isip inyong parish priest, ni antos lang pug ko nga dili kay mo palit og slot. Nya kita sa dinhi ni ampo ta, ni alagad ta, ni antos ta. Kay magtukod ta dihag Kulumbari na sa mga ning invest nato. Karon sige paluap pader asa naman tong Kulumbari, maikog sa kumusulti og wapay progress didto man ta sa DSOD kanang unsa nang DSOD, Department of Human Settlement and Urban Development, mao siguro na siya Social Urban Development. Amo na wa ko kibaw mumao na siya meaning karon. Praise the Lord sa atong pagsigig antos sige ta og process bisag perting lisura ang atong cooperative na tagaan na gyud og development permit. DSOD. Salamat sa DSOD officers. Labi na ako lang nang i-mention si Engineer Boyet, mao man toy ni entertain nato. Nya karon ang nipirma ani si Attorney Lindon Hontilia, Regional Director sa DSOD. Daghan ra ba kay tag mga suod des DSOD kay sige kuno sila og kanang sunod nako pagbisita nako dito gasigig pa picture. Diyan na gibutang nila diri this refers gi-address ni nako nya development permit nya dayon
Mao ning ilang giingon, Dear Father Obod, this refers to your request to issue a development permit for your columbarium project, St. Vincent Ferrer Memorial of Love Columbari, located at Barangay San Vicente, Liloan, Cebu. Please be informed that the same is now granted after you have fully complied with the department requirements under Executive Order 648 Columbarium. Accordingly, development permit number R7-25-021 dated May 5, 2025 is now granted. Unsa man ning development permit? Mao na ni siya ang step aron maka-issue na sila nato og kaning license to construct and to sell. Mao na sanay ato rong gi-comply na nasanay daghang requirements, pero dako-dako na gid ni siya nga kanang development nga nananing kay wa ni siyang development permit, wa man sa tagyoy license to sell. Nya moagi lang kita aning antos nga kay kanigong atong columbarium nga tukuron para ni siya sa atong pag-alagad. Mo-income ta o gamay ang atong cooperative in order to serve more and greater. So service gyud ang ato mo nang ang title sa atong cooperative, service cooperative. Mo serve sa simbahan, mo serve sa community. So inig kuano nya nato ani, inig pamaligya kamo sang gustong mo serve, pamalit lang sa dayon mo aron puhon, anha lang sad mo isod unya puhon. Apil nako nya magsilingan na nata, magtuktukay nata. Musta? Okay ra ko, Father. Peaceful ka? Yes, peaceful ra. Sige, padayon tagkatog din he. So salamat sa mga na-involve nga nakaprocess ani ang atong DENR nga mihatag nato sa CNC, ang atong municipal mayor o sa municipal board diha nga nihatag nato sa mga documents nga atong gipang process, o sa atong barangay San Vicente, kapitan o mga konsihal, o sa atong mga engineers, mga accountants o mga nag-process. Salamat sa inyong paghago. Nya padayon taghago for more requirements to comply. Mao ni ang usas mga examples, mga igsuon nga parang saan nga na antos lang yun ba? Kanya na natay development mo na muhangyo sa tas atong mga kuan, mga government officials mag-inantusay unta ta, dili ta mo paantos, mag-antusay ta sa usag-usag. Nang atong hangyoon silang nanaog, labi na nirong mga na ay highlighted kayong pagkadaog kay murag unexpected sama sa atong bag-ong governor, si Governor-elect Pam Baricuatro. Yang ato sa diha sa Cebu City, ang atong mayor, ang bag-ong mayor, si Mayor-elect Engineer Nestor Archibal. Atong iampo, naamang ko'y mga nahibaw-an gid ani nila personal nga mga nindot ni sila sa mga binuhatan in relation to our church and to our people. Iampo nato nga di unta sila malipat, kamaon ta silang muantos o mo channel sa kalinaw alang sa nangihanglan. Manindog ta. Pananglitan asawa ka, sigihan kag kulatas imong bana, usahay makuyapan jud kag kulata, mupadayon pa ka og pakigtipo niya o dili? Padayon dili. Or ikaw bana, budhian kas imong asawa, manglaki siya, unyag musulti pagyud kaniya gamay, badlong, tamparuson dayon ka, hulga-hulgaon pa kang patyon, unsa man mupadayon pa kag pakigtipo niya? Tubag dili. Or pare,
pare sige haglibak, sige hagdaot, o niya wa pagyoy kulikta, ana daoton pa unsa man mo padayon pagyud ko og alagad mo padayon. Wa gihalin ang slat mo padayon pagbaligya mo padayon. Mao na siya ay timaan sa tao nga malinawon kanang naabay kalinaw nga tinud-anay makapadayon na siya dili mo atras. Pero kanang tao nga way kalinaw giharian sa kahadlok og kabalaka mo atras na. Nilingya imong tupad ning naa kay kalinaw. Nay kalinaw. Og maunay akong pagampo og maunay akong gipangandoy sa atong mga politicians, labi na gis mga nangapildi. Ang napildi gikas pagka senador hangtod pagka konsihal, hinaot unta nga mopadayon mog alagad sa katawhan sa inyong labing nindot nga ikaalagad aron gyud magmalinaon ta nya sa mga midaog sad. Hinaot unta nga ang inyong commitment sa pag-alagad dili unta mabulingan sa inyong kahakog kay tungod ng kanimang mga hakog mga igsoon kanang maghimo anang graft and corruption nga kung makalingkod na magpahimos gyud kwarta. Mao na sila yung mga taong way kalinaw. Nabalaka ba sa ugma nya moingon dayon maniguro ta karon mintras makatigom pata tigumon tagid ni kay para ni sa atong future. Lain na sang tigom si tigom. Lain na sang lingi sa imong tupad ingna nagtigom ka. Ingna ba nagtigom? Oy, dako kay na magsigi kag tigom, mag-anam og kadako ang imong tinigo, mag-anam kag wa nay kalinaw. Muna si Kristo ang iyang yung gisulti katapusang sugo uli sa inyo ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ipanghatag tanan nganuman makabaton kag kalinaw. Muna si San Pablo sa unang pagbasa gihisgutan, gisupak siya, gibato pagyud siya, patay na tan-awon, gilabay na dito sa gawa sa syudad, human gialirungan sa iyang mga kauban og nagampo sila, murag nag pre-over, ni bangon og balik. Sa dihang ni bangon og balik si Pablo unsa may ang gibuhat? Ni dagan? Wa, ni balik og sulod. Diin siya gibato og nagsigi siya gapog sangyaw gani gidasig niya ang mga tao nga kinahanglan mo agi kita sa daghang kalisdanan aron ta makasud sa langit. Wa siya mo atras ni padayon siya. Si Jesus pod niingon si Jesus diri, ako hapit na patyon. Ay mong kaguol nga mamatay ko. Kanirong atong gipadulngan, kamatayo na ninako. Pero ay mong kaguol. Kay dunay amahan nga naghatag og kinabuhi. Yan, ningon din siya diri pag-ending, tana, manlakaw na ta. Asa man sila mulakaw? Palayo sa Jerusalem? Nanlakaw sila pasulod sa Jerusalem. Diin siya giandama na og kamatayon. Kana mo inindot mo na ang asawa sige kulata mo ingon ra gyud ang asawa padayon ko. Lagom na kaignaong nangalubo ng ipon padayon ko. Ano? Okay. Okay mo na. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, unsa tay atong tubag? Ang imong mga higala nagtug-an sa himaya sa imong gingharian o Ginoo. Kinsa may higala ni Hesus nga makatug-an nga ang iyang gingharian ni anas kalibutan. Ang mga tao nga dili mahadlok magantos og mamatay. Kana ba mga taong malinawon bisan og
gidaog-daog ug daghan kay taana. Mother Teresa, San Vicente Ferrer, Saint John Mary Vianney, kana sila San Roque, Saint Therese, tanang mga santos nga atong gibutang sa altar o katong mga santoson o kinabuhi sa Manilang Bishop Chupilo Kamumot o uban pa, naghatag gid sila kalinaw. Lingay mong tupad ing na masantos ka ing na kuno ing na masantos ka ratulon magigastanan. Muuban lang imong buhok dahil magkagpakulor ana imong buhok, maratol man di man ka malinawon, magtan-aw sa imong buhok, tan-aw lang kas imong naong nga medyo luspad dayon magkagbutang dayon ana nusnos dayon papuwa-puwa kay maratol man kag ang imong naong mura nag luspad kaayo. Ayaw, relax lang. Kung mao na tinuod imong naong, relax. Di ba? Ginikanan ka, dayon magkasuko, manghapak din ang mga anak, tungod lang kay wa mo tuman sa imong sugo. Ayaw, relax lang. Sige, assignment. Sugod karon. Ayaw na gyud mo giyaw-yaw. O di na kita mo yaw-yaw. Okay mo ana? Ana. Sige, suway ko no. Gikan karong orasa hangtod ugma sa alas 7 ay na mo giyaw-yaw ha. Di na ta mo yaw-yaw nya ugma og magkita patag di mo mga matay. I-check kuno nato kinsay nakatuman nga wa gyud mo yaw-yaw, kanang relax ra gyud ba, malinawon ra gyud. Kay matud pa ni Kristo, kining kalinaw nga akong ihatag ninyo, kalinaw ni nga dili sama sa ihatag sa kalibutan. Kay unsa man ning ihatag sa kalibutan nga kalinaw, dali kay mawa inigabot nas mga kasakit o mga pagsulay. Mapapas ra dayon, pero ang kalinaw ni Kristo, bisan pag naay kamatayon, bisan pag naay mga panghulga, magpabiling malinawon. Muna ang mahal nga Birhen Maria, malinawon ra gid siyang nagsunod ni Hesus. Samtang si Jesus gisakit, gipapasan sa cross, hangtod nagbitay sa cross, malinawon siya didto. Ug unsa may timailhan nga malinawon ang usa ka tawo, dili masuko. Wa gyud masuko si Maria, naghilak ra, pero wa gyud masuko. Kay nga naman malinawon. Mo na assignment, why yaw-yaway. 24 hours lang. Nya human i-evaluate ko no. Inighuman nimo og himo ana, i-evaluate ko no unsay imong gibati. Nya kun medyo gani nindot, padayon na. Ako bitaw karon ingnon ko, pader, kaon og balik og rice, kaon og balik og pan, inom balik og soft drinks, normal na bitaw ng dugo nimo. Normal naman ako rong dugo na mas mga niabot mo tanig 200 kape niya karon aning low carb diet o fasting na abot na mga 105 usahay 90 pa kapin ana normal na kaog balik ingon din ko di na lang ko oy siya nga naman uy you miss 1/2 of your life nako niagi naman sa kugkaon ana usa gani ka loaf na kanang sliced bread duha ra man nakaadlaw nako kanon sa una soft drinks gani sonoron man anakong Sprite, Royal o Coke mag-aray sa kog beer sige kog kaon rice pang sugot ra kog pulos rice way sudan karon sudan na lang wa nay rice nyanindot man akong gibati akong padayonon mga 10 months na ko karon o pa may magkita ng Doktora Grace Rojo Tan pasalamat yung kong usab ana niya kay bisag mamatay pa ko ugma mukalitra kong kamatay basta nakasinati ko nga wa ko'y giinom tambal wa tanan way vitamins pero ang akong energy ang akong ganing kalagsik ang panakit sa akong lawas nangawagtang wa joy giinom bisan gamay o bisang mamatay pa ko ugma malinahon ko nga naman
naka-experience ko nga kiniding atong lawas, doon na gid siya healing, natural healing power. Kung tagaan lang gid nato siya gigayon to heal. Nya ang the best nga ako na experience is kaning pag-practice og low carb and fasting. Parihara sad ni sa kanang akong gi-assignment nato. Nagtuo manggod ta nga nindot ang balay basta mosunod ang tanan nimo. Nindot kanang usa lang nimo kasultib, hilom dayon silang tanan, murag nindot, pero di biya na mao'y pinakanindot. Ang pinakanindot kanang makasulti sila, makasulti sad ka nga naay pagdinawatay, naay paghigugmaay. Ang pinakanindot kanang ang matag usa ka membro sa panimalay makat-on anang kamao kong muantos nimo. Mo nang do nami dinhi gikuan kaning among COVID kanaron si Cap Richard sa Santa Cruz, nahimo naman arong konsehal Richard, nidaog man siya sa atong midterm election sa pagkakonsehal des lungsod. Ato din pakpakan Cap Richard na ikaw Cap, bantay lang yun ka. Nagsige na sila gamit sa among principle kanang among organisasyon nga COVID Center of Very Insightful Dinner Group. Tatak AAA. Naamsa na sa kong picture. Ampo, Alagad, Antos. AAA. Ampo, Alagad, Antos. Mao ni ang among technique or principle aron nga muhari ang kalinaw sa pamilya. Kanisad si Cap Victor, kaning dinhi sa San Vicente. Kuan masakya na. Sige sa kuno na sila away-away anang yang asawa. Na karon kuno malinaw na kay sila. Di na gid sama sa una ba nga hapit kada adlaw na agid sila sininghagay usahay maginukdanay pagkutsilyo. Karon kuno tungod anang ampo alagad antos gimingaw na sila sa ilang daily nga routine katong away. Nanindot no. Ano bang kamao kang mo ampo, nya mo alagad ka sa imong kaubas balay, nya mo antos ka niya. Ana, ako sa dinhi nagampo ko, nagalagad ko ninyo, isip inyong parish priest, ni antos lang po ko nga dili kay mo palit og slot. Nya kita sa dinhi ni ampo ta, ni alagad ta, ni antos ta. Kay magtukod ta dihag Kulumbari na sa mga ning invest nato. Karon sige paluap pader asa naman tong Kulumbari maikog sa kumusulti og wapay progress didto man ta sa DSOD kanang usa nang DSOD Department of Human Settlement and Urban Development mo siguro na siya Social Urban Development amo na wa ko kibaw mumao na siya meaning karon praise the Lord sa atong pagsigig antos sige ta og process bisag perting lisura ang atong cooperative na tagaan na gyud og development permit. DSOD. Salamat sa DSOD officers. Labi na ako lang na-i-mention si Engineer Boyet mao man toy ni entertain nato. Nya karon ang nipirma ani si Attorney Lindon Hontilia, Regional Director sa DSOD. Daghan ra ba kay tag mga suod des DSOD kay sige kuno sila og kanang sunod nako pagbisita nako dito gasigig pa picture. Diyan na gibutang nila diri this refers gi-address ni nako nya development permit nya dayon mo na ilang giingon dear Father Obod, this refers to your request to issue a development permit for your columbarium project St. Vincent Ferrer Memorial of Love, Columbari, located at Barangay San Vicente, Liloan, Cebu. Please be informed that the same is now granted after you have fully complied with the department requirements under Executive Order 648, Columbarium. Accordingly, Development Permit number R7-25-021 dated May 5, 2025 is now granted. Unsa man ning development permit? Mao na ni siya ang
step aron maka-issue na sila nato og kaning license to construct and to sell. Mao na sanay ato rong gi-comply na nasanay daghang requirements, pero dako-dako na gid ni siya nga kanang development nga nananing kay wa ni siyang development permit, wa man sa tagyoy license to sell. Nya moagi lang kita aning antos nga kay kanigong atong kolumbarium nga tukuron para ni siya sa atong pag-alagad. Mo income ta o gamay ang atong cooperative in order to serve more and greater. So service gyud ang ato mo nang ang title sa atong cooperative, service cooperative. Mo serve sa simbahan, mo serve sa community. So inig kuano nya nato ani, inig pamaligya kamo sang gustong mo serve, pamalit lang sa dayon mo aron puhon, anha lang sad mo isod unya puhon. Apil nako nya magsilingan na nata, magtuktukay nata. Musta? Okay ra ko, Father. Peaceful ka? Yes, peaceful ra. Sige, padayon tagkatog din So salamat sa mga na-involved nga nakaprocess ani ang atong DENR nga mihatag nato sa CNC, ang atong municipal mayor o sa municipal board diha nga nihatag nato sa mga documents nga atong gipang process, o sa atong barangay San Vicente, kapitan o mga konsihal, o sa atong mga engineers, mga accountants o mga nag-process. Salamat sa inyong paghago. Nya padayon taghago for more requirements to comply. Mao ni ang usas mga examples, mga igsuon nga parang unsa na nga ana? Antos lang gyud ba? Anya na natay development mo na muhangyo sa tas atong mga kuan, mga government officials mag-inantusay unta ta, dili ta mo paantos, mag-antusay ta sa usag-usag. Unang atong hangyoon silang ananaog, labi na nirong mga na ay highlighted kayong pagkadaog kay murag unexpected sama sa atong bag-ong governor, si Governor-elect Pam Baricuatro, yang ato sa diha sa Cebu City, ang atong mayor, ang bag-ong mayor, si Mayor-elect Engineer Nestor Archibal. Atong iampo, naamang ko'y mga nahibaw-an gid ani nila personal nga mga nindot ni sila sa mga binuhatan in relation to our church and to our people. Iampo nato nga di unta sila malipat, kamaon ta silang muantos o mo channel sa kalinaw alang sa nangihanglan. Hangtod karon nagsigi pa og hinisgutay, nagsigi pa og analyze ang atong katawhan, labi na gyud ang mga political analysts sa nahitabong midterm elections, o naagyoy mga panaway, naasay mga pagdaig. Og tungod ni kay kanimanggong eleksyon, mao ni ang panahon nga magpaila ang kandidato sa katawhan, o buot nila nga sila maoy ituboy aron palingkuron sa mga lingkuranan sa inkutisyon gahom nga tawhanon dinhis kalibutan. Pero dili gud unta na gahom kung dili obligasyon. Mao bitang gitawag nag office, opisina, kay lugar na nga gitawag og buhatan diin ka magtrabaho. Pero lahi man ang panghuna-huna sa mga naglingkod kasagaran, ang ilang gitan-aw ana gahom, authority. Ana, mao nang gailog ang uban ana, daghan ang nag-ilog, mugasto og milyon-milyon, bilyon-bilyon para lang maangkon ang maong lingkuranan. Pero sa kang Kristo, ang paagi aron makalingkod tag lingkuranan
or makadawat ta og gahom og authority nga ang mga tao muyukbo nato, lahi ang iyang pamaagi. Sa tan-aw nako kun mao ni atong sundon, wa gyud gasto. Way gasto. Unsa may iyang giingon, mahigugma ra gid ta niya. Kana ra gyud, mahigugma ta sa Ginoo. Nya inig higugma nato sa Ginoo, matud pa niya, ako mopuyo diha nimo, nya ang ako sang amahan mopuyo diha nimo, ang Espiritu Santo mukunsad sa diha nimo. Sa ato pa, ang Ginoo mopuyo nato. So na natay gahom, na natay authority, na apagid tay kalipay, kalinaw og kabalaan. Kani karong nangapili, kanang nakalingkod, nananay gahom, pero di ko motuo nga silang tanan malinawon. Nge, pangutan-an ninyo karon ang nakadaog, malinawon. Ha? Malinawon pa na, nga sigihan na sad kag batikos aning mga publiko. Sigihan ka, labi na na social media, gamay lang nimong lihok, tuana, gipikhana ka. Ana. Rabi nag mga naasag kay buhaton nga murag para lagi sa imong kaugalingon, basta. Nya dayon ra ba sila kasuko? Mao bitaw to ipatawag dayon ang mga vloggers ana, ipang-contempt, hadlokon, ipapriso ana. Normal man na kay ning lingkod man kadihas publiko. Para nako pare, nagwali ko dinis publiko ang mag di ko mudawat og mga pagsaway na imudayeg nasa mo saway kay public image man, pero di ko ganahag public image sawa di magminyo ako madre magluklok mi dito suok way manghilabot namo anya kay magpari man unyag sawayon dayog yaw-yaw nganong inyo kong sawayon mausad na gikan sa konsehal sa barangay. Abisan gani ka na mga BHW, mga barangay tanod, maglingkod-lingkod sa barangay, makatilaw yung kag istorya. No? Muna, ang kalinaw, wa diha. Ang kalipay, wa sa diha. Gawas lang kung ang maong opisyal sa gobyerno or opisyal sa simbahan na higugmas Ginoong. Di ko na bilingay mong tupad. Yung na nahigugma kas Ginoo, yung na ano, higugmas Ginoo, higugma, mangi mulingi ang uban. O unsa may mga timailhan nga nahigugma tas Ginoo, gisulti sad ni Hesus ang pinakauna gyud nga timaan sa nahigugma niya, matod pa niya dire, ang mudawat sa akong mga sugo ug magtuman niini mao ang nahigugma kanapo. Ang mudawat ug mutuman sa iyang mga sugo. Lain na sang lingi sa imong tupad, kablita gyud. Ing nadili ka magsupak-supak sa Ginoo, ing nakuno di ka magsupak-supak. Ing nakanang imong color sa imong buhok, wa na magsupak-supak sa sugo sa Ginoo. Kanang purmas imong kilay karon wa na magsupak-supak sa sugo sa Ginoo, nagtuma na. Kanang colors imong naong nagtuma na sa pulong sa Ginoo. Kanarong imong kural sa imong balay nagtuma na sa sugo sa Ginoo. Kanang imong gipanggamit diha sa imong balay nagtuma na sa sugo sa Ginoo. Kanang paggamit nimo sa cellphone nagtuman pa na sa pulong sa Ginoo. Kanang imong karelasyon, imong katipon sa imong kinabuhi, nagtuman pa na sa sugo sa Ginoo. Kanang imong gisigihag text karon, magsigi pa mo video call, nagtuman pa na sugo sa Ginoo. Ana. Kanang imo karong paggamit sa imong kwarta, nagtuman pa na sa sugo sa Ginoo. Atong sikapon kanang imong pag-maintain og pila ka buk anak imong gustos imong kinabuhi isip minyo nagtuman pa na sugo sa Ginoo. Kanang sige ka gamit ang mga kondo, mga pills, mga ayudi, apil pang abortion, nagtuman pa na sugo sa Ginoo. Kanang mag same-sex union,
nagtuman pa na sugos Ginoo. Kanang sige nimog paningil anang utang unya imog yung ikiha kay wa gyud kabayad. Nagtuman pa na sugos Ginoo. Uy, tubag. Unya kung di ta magtuman sa sugos Ginoo, unsa may mahitabo? Nagtuman ta sa sugos demonyo. Ug unsa may ihatag sa demonyo nato? Gahom sa kangit-ngit, muna kagubot. Kani bitaw karong atong kuana, impeachment na sad, mao na ilang gipreparahan. Hinaot unta nga pinaagi ni anang impeachment diin mo gasto na sad ang Pilipinas og dako kaayo nga kantidad. Hinaot unta nga katumana na sa sugos Ginoo, labi na gyud sa transparency. Og dili lang unta ang Office of the Vice President ang tagaan ni anang maong transparency or kuhaan og transparency. I-apil unta ang tanang opisina diin naggamit og dagkong kwarta sa atong panudlanan sa nasod, gikan sa presidente hangtod sa kapitan sa barangay na naggamit man og kwarta sa atong nasod. I-apil sad unta na og duki-duki aron kun angayang i-impeach, ipa-impeach pod. Now na to pila na lang kabuk mahibilin ana nila. No. Oy, ari raman magtutok sa Office of the Vice President. Hilas-hilas na lang na eh. Akong tawag hilas-hilas kay nga naman hilas kaayo nga magsigi kag duki-duki anang 125 million na confidential fund, whereas na ay billions of confidential funds nga wa nimo duki-duki Hilas ba? Pareha gud nimo gud ka. Hilas biya nimo sikag panaway nako diri nga wa ko manilhig kanang imong balay gani mura naman nagbais ungo. Ana nimo. Hilas biya nimo manaway ka nako nga piyang nga kog ilong gani mo din am gani na mahapit makita. Hilas biya nimo kana bang ayaw na lag panghilabot unta sa imong isig ka tao kay puling rana basig na ay troso sa imong mata. Basig mas dako pa ang imong sala. Isig na lang unta taog usisa. O unsaon na to pag usisa? Giunsa nako pagtuman ang sugo sa Ginoo. Ana, maura na usisa. Tanawa, ang nagtuman sa sugo sa Ginoo, si Pablo o si Bernabe. Nagpuyo ang Ginoo diha nila na nasilay gahom, ilang gipatindog ang bakol, naayo ang bakol. Unsay sunod? Na nasilay honor and authority. Ang mga tao muhalad na nila, nihangyo pagani sila ningon ayaw mighalari kay mga tao rami ngano gutong isipon mi ninyo Ginoo. Ni explain pagid sila maayo nga mauni ang Ginoo, ayaw mi kay tao rami. Ang mga tao kuno di gyud patuo muhalad gyud ngadto nila. Kanindot unta ang ato mga politisyan di na mo gamit og kwarta ba. Igo na lang silang mo presentar silang kaugalingon nya ang mga tao na mo pili nya naapag yung ingon ayaw kog pili ang presidente sa Pilipinas kay gusto ra ko senadora sa dili ikaw gyud ana unta no moabot ka na nato moabot na dili sa atong mga nangahimong Santo Papa wa gid ana nilay nang-apply ambot og naa baka no pero daghan kog nadunggan sa history sa simbahan labi na gito si anhing Saint naman tingalin aron John Paul the 23rd katong nagtiwas og himo sa kay si Saint John Paul the 6th man mo'y nag-una og himo sa Second Vatican Council. Ang mitiwas ana termino na ni John Paul the 23rd. Dili John Paul, John the 23rd. Ana. Sige gito siya ingon. Kanang kay gulang na po siya. Wa gid siya mag-expect siya. Sige silang butasyon, dugay man jud kay nahuman. Di man pra karon kadali raman to nahuman. Ila dugay kayo. Ingon siya, stilan to para ba ko'y daghang mga misahanan dito sa akong diocese da.
ato na ning daogon eh. Dalian na niyo butar. Ya siya, siya pagkasunod na noong butasyon siya bitay gipili, balibad siya eh. Ngano giapil-apil man ko ninyo dinhi. Ana. Pero unsaon man gyud nga siya may gipili. Mao sad na ang gibati. Mao sad na ibation sa mga tao nga naay Ginoo, mga mapaubsanon. Kanunay nagtan-aw sa ilang kaugalingon nga dili angayan. Pero kaning ato karong mga kasagaran sa na naglingkod sa atong nasod, feeling kay nila angayan sila. Feeling gyud kay nila nga angayan gid sila. Pero ang mga taong nagsunod sa Ginoo, humble. Parihan ni Mama Mary, humble, lowly servant. Ngilingay mong tupad. Ingna, angayan kang musimba. Ingna kano, ingna angayan ka. Angayan ka karon nga musimba. Mga igsoon, di kita angayan nga moatubang sa Ginoo, labaw na gyud ko nga nagwali ko diri. Di gyud ko angayan. Daghan kay kog sala. Kung ikumparar, iatubang kita sa Ginoo, makaingon kita, di ko takos. Si Moses gusuna, hapa gud siya si yuta, kay di siya ganahan nga makakita sa naong sa Ginoo, kay makasasala kay siya. Ingon ana ang mga tao nga naay Ginoo. Unsa titubag nato sa Salmo? Dili limot naman ako po ato. Ano sa to? Dili kanamo o Ginoo kundili sa imong ngalan ihatag ang hibaya. Di kita takos. Takos ba ko nga moingon ninyo nga pamalit mo og slat? Takos? Dili sad ko takos. Pero kay gisugo man kos Ginoo ani para sa kaayuha simbahan, bahala nagpurti na ning uwawa, magpakatakos kog ingon pamalit mo og slat. Ang dili mo palit wa magtuman sa sugo sa Ginoo. Pilaragon ni God's Healing and Deliverance Powers, GHDP. Atong halin iabot nag 47,258. Na apay 22,742. 100 pesos lang per slot. Inka Father, di naman may ka-afford ana kay nahurot naman tong ayuda. Di joke. Aning gamay man kayo, problema man kayo. Ang mga tao panahon sa unang pagbasa naghalad sa ilang mga kwarta o mga abot ngadtos mga apostoles. Nga naman, kay mataghalad nato, kay bao kita, ibalik ra nas Ginoo nato. Mao na, sugo sa nas Ginoo. Nga ihatag ang tanan nga rin ako, kay hatagan sa tamo, o gatusan kapilo. Mao na, gusto mong maarang-arang inyong kahimtang, hala, pamalit mog slat. Dili ni akong pulong ha, pulong nis Ginoo, og naay daghang pruiba ani, diha sa atong Biblia, labi na gitong byuda nga gihatag niya tanan katong dito sa templo o katong byuda nga ming atiman ni propeta Elias nga ang katapusan niyang harina iya gyapong giloto parang Elias. Wa mahutdi ana niya ang atong SBF dag aning atong paras kumbento 56,837 atong halin napay 3,163 tag 500 pesos per slot. Og paliton lang ni nato 600 kada semana og kamong tanan mamalit niini kitang tanan di ay kay apil man sa kog palit. Ning buwan sa Mayo mahurot na ni. Niya kini nalay katapusang slot nga akong ibaligya ninyo. Samtang wala pa ma-final ang assignment kay posible man nga mawa na ko dinhi inig sunod assignment, posible sang magpadayon kay naaman ta didtoy gi-request dili tungod kay ganahan ko diri mo padayon kung dili maikog ko sa mosunod nako nga akong pasahan
nining dako pa kaing bayronon nga naapas mga 50 million. Maikog ko ba? Di na sayon nga atubangon. Pero kung hukom gyud nga papahawaon, ibalhin ko dire, aw di. Nganong dili man na amangyapon mo nga mo bayad ana. So inyo la na. Pero mao na dili ko takos niini. Mao na palitan na lang ni ninyong slot. Basig dili sad mo takos nga mo palit unta. Pero kay naa may gihatag ang Ginoo ninyong extra. Ako sad naa sa koy extra sa akong mga dupa-dupa na sa koy makuha. Ako sa ning ipalit sa dungan-dungan tagpalit in addition to our daily responsibilities, financial responsibilities. Atong iapil ang simbahan kay ni adinhi ang tuburan sa atong kaluwasan.